Kini si Najin, ang date karon kay March, 20th, 2025. Hisgot kini kabahin sa nahitabo baguhay lang. May tungod sa nahitabo nga pagdakop ni Duterte. Nalipay ko nga ana ako dinhi karon ug mapaambit ko kini kaninyo. Mao kini. May kalahian ako mga kababayan. Ganahan sila mag-post kabahin sa mga butang nga may kalabutan sa Pangginoo sa ilahang social media. Daghan kanila kay mga relihiyoso o relihiyosa. Ang uban hugot nga makadiyos ug ang pipila na sobraan sa ilang tinuuhan ug tulumanon. Nagasimba sila matag Domingo, sigurado kung nagaampo sa ilang Dios matag adlaw. Siyempre, nagakanta sila og mga awit. Nagahiskot sila kabahin sa Dios nga usahay makabagting sa pandungog. Kanhi akong usa ka dibutong Katoliko apan mibakwi na kay nawad-an sa pagtuo ni ana. Ang ako rang gituuhan kay ang universo ug ang akong kaugalingon. Wala nay lain. Apan ang makapaikag kanila, akong mga kababayan that is, mao nga kung mas relihiyoso sila, mas dako na hinuon ang ilang pagpartisipar sa pagka-masalaypon. Tan-awa ang nahitabo karon. Gusto nila nga si Duterte mapagawas nga inosente sa mga extrajudicial killings nga iyang sinugo atol sa Philippine War on Drugs. Dili ka magpatay. Kung nahikalimot, anaa ka na sa pulo ka mga sugo. The 10 Commandments nga nakasulat sa Biblia. Naa ka sa sibilisadong panahon. Naa kay balaod sa yuta nga sundon. Samot dili kaayo posible sa imong tinuuhan sa pangrelihiyon nga sundunonon. Unsay nagapanghitabo karon kay makapahimuot kanako. Nakakita ako mga makaliliso sa panghuna-una nga mga videos ug postings. Ang uban nagprotesta tungod sa gibuhat sa ICC, International Criminal Court. Kadaghanan ang gihilak o posibleng padayon pa sa pagdangoy-ngoy karon. Dili nako masabtan. Oo, makita mo ang suba sa mga nagdagaydayng luha. Naghiskot sila nga daw walay sikinsa nga perpekto. Anaapoy uban mingingon, nipatay siyag ni libo apan niluwas og minilyon. Pero ang atong gihiskutan nganhi kay mga hinimong krimen batok sa katawhan. Sa atong ex-presidente nga si Duterte mismo. Huna-hunaan nipatay siyag sobra 30,000 ka mga tawo, kadaghanan mga inosente ug batanong lalaki. Inosente. Dugang paniana, pila ka hapud iyahang naimpas tungod sa iyang death squad. Kana kay lain na pud nga butang nga hiliskutan. Sigo na sa akong gihiskot sa kanhing posting, ang giakusa kay ipakaingon nga inosente gawas kung ang hurado maghugpong nga makita nila nga ang giakusahan guilty. Labaw pa sa bisan unsang makatarunganon nga mga pagduda diin walay pagduha-duha. Kung ang hurado mapamatud-an kang guilty, prisuhan ka paingon. Kung dili, ikaw gawas nun. Si Duterte kay usa ka tigserbisyong pangpubliko sa Pilipinas nga mag-ulo unta sa kaayo isip ihemplo sa kadaghanan. Akong sublion, ang korte sa balaudnon o hukmanan maura ang makadeterminar kung ang akusado sad-an o dili. Dili si Duterte.
Si Duterte ming patay og daghang mga tawo, kadaghanan base lang sa panaghap. Sa kana lang kay mupailalom sa silot nga kapital o ang mahiaguman kinabuhi sa prisuhan. Swerte siya kay anaa siya sa Pilipinas. Kung nahimutang siya sa laing nasod susama sa United States of America, mahitabong siya kay pagapatyon by execution. Nakahinomdom ko gisulayan niya ang pagwala sa katungod kagawasan sa pagpadayag, which is freedom of speech. Siguro kay gikinahanglan to kaayo niya, nahadlok siguro kaayo siya. Apan anaa kitay mga bantugan ug walay kahadlok nga mga mamamahayag, periodista ug tigmantala. Salamat kay tas-an sa mga anaay brilyanting pangutok ug walay kahadlok nga mga espiritu. Sa pagkatinuod, usa kanila kay nakadawat sa Nobel Prize. Iyahag yung gikuy-kuy ang kinauyukan nga hugaw ni Duterte. Siya kay nagngalang Maria Ressa. Usa ka journalist o co-founder sa usa ka pinakainila nga kakuhaan og mga balita sa Pilipinas. Usa siya ka maayong mamamahayag, periodista o tigmantala nga nakadawat sa pinaka prestihiyosong ganti, ang Nobel Prize, alang sa iyahang pagkamaayo sa pamantala. Tungod kay si Duterte, kadaghanan sa mga ignoranting Pilipino, gihunauna nila nga siya dili pakasadon og silutan sa iyang mga dunot nga hinimo. Hangal-hangal kaayo. Makaguol alang sa pamilyang biktima nga labing naapektuhan sa nahitabo. Sigurado ako nga anaa sila'y kahadlok nga mopadayag sa ilang huna-huna o gibati tungod sa unsa unyay sangputanan niini. Ug sa laing bahin, dili ko sigurado nga kamo, akong minahal nga mga kababayan, na amgo ang kabahin sa higanting utang sa nasod karon tungod sa gihimo ni Duterte. Gikinahanglan nga nasayod kamo. Ningulo siya og dakong kwarta gikan sa China nga nagkubit og taas kaayo nga interes. Ang kwarta gigamit alang sa mga pagpauswag sa infrastruktura nga kasagaran na paingon sa Davao diin si Duterte na nimuyo og nagdumala sa daghang mga katuigan. Who knows inside the aparador kung asa pud ni paingon ang ubang kwarta nga inuslan gikan sa China. Kung presidente ka sa Pilipinas, ang imong nasudnong pag-alagad nga lihok paningkamot kay alang sa kinatibuk ang katawhang Pilipino. Kasagaran sa kwartang inuslan kay murag ni paingon raman sa pagpauswag sa Davao. Maong dili ikapaningala nganong nindot kaayo ang Davao. Makapakatawa kini, kung dili gani makaya ang pagpauswag, ayaw pagpangahas nga mangutang og kwarta gikan sa laing nasod alang lamang sa pagpauswag sa infrastruktura og unsa pang nga dili. Tuldok. Ana-anay nagsapaw-sapaw nga dakong utang gikan pa sa kanhing mga pagdumala. Gadugang-dugang lang. Hikaya una ang utang sa nasod ug ang ekonomiya sa dili pa ang bisan unsang butang aron magsugod sa pagka mabungahon ug mauswagon ang nasod. Dinha kung nanubra na, mauna ka na ang panahon nga maghuna-una og butang kabahin sa pagpauswag sa nagkalain-laing bahin. Dili kinahanglan nga mangulos. Kadugayan ang China maunay manag-iya sa Pilipinas. Ang makaluluing bata nga wala pa nahimugso ug ang mga bata nga gikamulo og gapaingunay pa sa pag-umol kay nagbaba na og dakong utang. Nagdapog. Salamat kay Duterte. Gikinahanglan nga mabilanggo si Duterte. Dakong leksyon kini sa gustong musuno o musunod sa iyahang mga tunob. Dili siya inyuhang Ginoo nga hilakan. Tiguma inyuhang mga luha alang sa mga inosinting kalalakinan nga gipatay agi sa iyang ehekutibong kamanduan. Kung anaay grupong mga lalaki nga musulod sa inyuhang puloy-anan nga walay pagpangutana,
Makita mo ang mga nanglagsik ug nagpanglupad nga mga party sa lawas bisan asa sa imong hinigugma, unya dayon inyong masud-ong ang inyong mismong anak, igsoon, amahan, apuhan, igagaw, higala, na nagbuyod sa yuta, nakabsan sa kinabuhi. Ingna ko unsa inyong bation, unsa inyong huna-huna. Kung kinsa may responsable sa kawadon, mga kawadon, sa nakalas nga kinabuhi. Ingna ko, kung makita kini ninyo nga susama ni ana, ang nagpaluyo ni ini kay minugna sa lihok sa huna-huna sa usa ka yawa. Ayaw kalimti nga anaa kitay kapulisan nga maoy mo atubang sa mga krimen nga nagapanghitabo diin kini nimo isango. Anaa pod kitay mga hukmanan sa hustisya sa Pilipinas. Alangan karon sayod ng nga kita anaay International Criminal Court nga maoy mo asikaso sa pag-atubang sa gihimo ni Duterte. Susama sa iyahang gihimo. Ang Interpol sa ICC dili mo aresto ni Duterte kung wala kini nakahimo sa og dautan. Sigurado ako nga daghan pod nga mga pang-abusong tawhanon ang iyang gihimo sa wala pa siya nahimong presidente. Inila kaayo siya sa iyang death squad. Kung ipalusot kining tawhana sa ICC, akong gikadlukan kay si Sara Duterte, iyang anak nga babae, nga maoy mupuli og mahimong umaabot nga presidente. Aduna ako'y ngilad nga pagbati alang kaniya, batok kaniya. Basin mas grabe pa siya kaysa iyahang amahan, ang kanhing presidente nga si Duterte. Ayaw tuguti nga ang dautan maglakaw taliwala o uban kanato, uban sa katawhan. Bisan ako, pwede akong mapatay sa bisan kinsa nga nakahimo og dautan. Ilabi na kung kabahin sa sexual nga pang-abuso. Ang sad-ang tao gikinahanglan nga inilang tigpanglugos aron kini akong mahimo. Mahimo sa pagpatay. Apan anaa kitay sibilisadong kalibutan. Sundo nato kung unsay balaod sa yuta. Aduna kitay naglihok og matinud-anon nga sistema sa hustisya. Ug aduna pud kamoy inyong Dios nga sundon sa iyang kaugalingong panghulagway. Ayaw kalimti kana. Tuguti ang inyong kasing-kasing nga maggiya kaninyo ug pinaagi ni ana magmadaugon kamo sa matag higayon. Pagka maalamon, pagka mapangutanhon, kuhaa ang inyong impormasyon sa balita nga nagagikan sa kasaligan ug awtoridad nga mga tinubdan. Ug tuod di ay walay labot si Bongbong Marcos sa pagdakop kan Duterte. Si Duterte giaresto sa Interpol sa ICC. Kini ang resulta sa premyadong mamamahayag nga akong gihisgutan previously nga kabahin niini nga hilisgutan. Mao siya si Maria Risa nga nakakolekta og igong ebidensya aron masuportahan ang pagsikop ni Duterte. Si Bongbong Marcos usapod ka presidente nga wala ko'y pagtagad. Dili siya angayan nga mapili. Unsa man intaway gihuna-una sa ako mga kababayan sa nasod. Gipili ang anak sa hiilhang pinakakurakot nga kanhing presidente Ferdinand Marcos sa Pilipinas. Makabahak-hak. Karon ang impunidad nagpasabot nga walay pagsilot matapos na ug ang pagpanubag magsugod na para kang Duterte. Dili na ako makahulat nga matanggong siya og magpuyo sa prisuhan. Makasinati na siya unsa ang pagbati nga anaa sa pikas nga bahin sa Spectrum. Swerte siya nga anaa siya ICC nga atubangon imbis nga usa ka grupo sa mga lalaki nga mupatay ug mupahugno kaniya nga tusa-tusa ug tinagidyot. Karon sigurado ko nga ang uban sa ako mga kabanay, higala, mobiya na sa ako ang Facebook page o posible sa akong kinabuhi.
Mas maayo hinuon. Hinaot nga malinawon. Paalam, sayonara, adios. Hinaot nga magasahan kamo sa inyong Dios o kahayag o gawas nun nga huna-huna. Magkita ta pag-usab sa dili madugay. Nang hinaot ko nga mauna kini ang pinakaulahing hisgot nako kabahin ni Duterte. Dili ko gusto mamahimong Dutertan. Meaning Duterte's little monster. Did-i ang paghiskot sa dautan. Kay kung musugwak ako susama niya, bala ang bugas sa aso ang resulta. Basaha kini nga artikulo nga balita gikan sa Reuters. Ayaw lang og naang link sa nga nakakubit ni ini nga posting. Ayaw lang og pagbasag barot, walay pulos o walay nada sa social media kay maupod kini nga mamahimo ka. So, nang hinaot ko nga naa kay makutlong pagtulunan gikan sa ako ang gipaambit kaninyo ug daghang salamat sa inyong pagpamati. And yeah, that's it. Take care. I love you all. Bye-bye.